Hi people, ako na po dahil ni nagsakay mi karon og bus kay pauli mamig Valencia kay kuan na ang payuda nga gipadala ni mama. Nindot kay ang dagat karon kay linaw kaayo di pareha sa tong niagi nga nangaligo mi nga grabe ang balod kapanagpa nas imuha pero mao lagi kainit pud ang imong kontra. Og di ka mag sunblock aw expected na jud nga masunog ka. Pagabot na mo sa alay kusog kayo ang ulan paingon sa Manolo naguol na jud ko kay basin ning ulan pud ang CDO nga nara ba jud ko nilabhan nga gibula didto. Unya tama na day sa Manolo ang ulan niya si Amelia nagkaon na kay gigutom naman naning kamot lang siya iyahag kaon kay iyang mama busy man og video 12 PM ning hawa sa Agora Terminal unya 3:45 pud mi niabot sa Valencia sa diversion road Lumbo then mi nagnaaw gitagbo mi ni Angkol ug ni Manong ambot ba ni nilang duha nga duha ra man ta mi ni Amels ni uli pero duha pud sila ang ning tagbo sa amua karang nakaon na mo na kung manghud sa kanya si Amelia mo to nga pagkaugma sa buntag ning uli ra po dayon mi unya mao din ni among mga dala nya kay nagrila rami padulong sa bus stop kay sayo man nag-duty si Angkol nya lisod pud og ako rang manghod ang maghatod sa amua unya ni request jud ni siya nga videohan nako siya kay para daw ma-expose niya makauyab siya oy dili pwede eskwela sa no. Wala ra day mi nagdugay sa bus stop kay nakasakay ra dayon mi nya 4 PM naabot na mi gusa nya diri ra ko tama no kay lobat na ko sa to bye.